Usa ka negosyante ang gipusil patay sa gawas mismo sa compound sa iyang balay sa Tagum City, Davao del Norte niadtong Biyernes sa gabi. Ano ang report? Wa na makasulod sa ilang balay ang 30 anyos nga negosyante nga si Ronel Liega. Human kini gipusil patay sa gawas sa compound sa ilang balay sa Magugpo East, Tagum City, Davao del Norte, Biyernes sa gabi. Sa investigasyon sa Tagum City Police, gikan matud pa sa ilang tindahan ng biktima human kini mag-unload sa ilang mga baligya. Dihang nakabot na kini sa ilang balay sakay ang bao-bao. Dito na kini gipusil patay sa mga wala pa mailhing sospek. Wala may recorded na nawala sa iyaha or unsa ba nga mga iyahang mga value kanang mga items or iyahang mga belongings. So ang kuan lang na recover lang dito sa crime scene kadtong 10 ka basyo sa sa lituuhan nga kalibre 45 nga pistola. Tungod sa mga nahiagom ni ini nga mga igo pinusilan sa nagkadiyang parte sa lawas, gideklara na kining dead on the spot sa mga personahe sa CDR-MO Tagum. Personal grudge ang usa sa mga natanaw nga motibo sa pagpatay. Sa karon, ginapalawman pa sa kapulisan ang investigasyon. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.